Ang tumoy ra siya pa. Tumoy ba na akong gikuano, gikuluran? Ah, naman dari oh. Tumoy ano ginang apila ng itong chip? Punuan ba? Punuan. Kani akong punuan sa ubos apila. Kadayon kita rin, sige Tagalog duwa. Ay, magkadayon kita ni Chip ay. Unsa na nang ka Chip? Kinsa kay pareha man pud mo virgin, ikaw day wala ka. Oy, virgin pa man pugod. Isa ba? Ikaw day wala ka tilaw og kanang Ay, problema. babae. Problema kinsa na ibuak namong duha. Ay, lalaki man ko, babae man pud ka. Dili ba? Puro ma virgin kay si Friendship wala ka tilaw og lalaki, ikaw day wala ka tilaw og babae. Ah! Kilay, wala ka sweet mo dani. Day mangurog-kurog. Ay kabalaka Chip. Ang convulsion. Ay kabalaka Chip kay manguros lang ko daan. Manguros ko inig bila. Bila. Siya pa ginay mo bila siya. Buang-buang. Pagkaon dahil kay nako dahil nabit tay kinumtanan no. Na naninilaw na na imong kuan. Namsa man po. Ana! Ang sudlay ni Inday ug ang baba. Ah. Parehag yan. Napag kuto. Ha? Wala. Kulo. Karong day bi. Ay, pasila na kung bana ay inatimado making asawa. Ana ko magpangkagasawa day. Yeah! Ala, ala siya po, karami mo dani. Eh. Eh, imagine na ni tapad na rin. Nakasal ninyo ron. Hoy, okay! Pwede pinikasal ako magsuot og gown ha. Yay kay ikaw. Kuan ray mo ka ng katong barong. Ala, dili mo na pwede dahil si Princess may mas. Ako may tasog bukday, dapat ako magkuan Mag mag-gown. lang magburosa dili lang ikaw. Ah, ala ka dahil. Dahil, dahil. Ala si pwede. Dahil, imagine. Ay, nagmagine na ako di ba. Imagine ni mo dahil ba. Kaya wa na, kasalan ninyo ron. Ah. Siyempre, napa man na, you mean now kiss the bride pa man na. Dapat na makanana yung simon. Na manguros sa gyud. Father, excuse me sa manguros ako dan. Ang yaday. Mana, man yung kasal. Hanin mo, no, sunod, ana. Ah, i-pray na mo, Gwan. Ah, ako ila, bayad ila, hotel, lodging. O nya ako kay bike, ako may magpante siya mag-break. Pwede mo na magsuot ni Bruno. Buwang-buwang man ka dayoy. Tapos day, huwag ka nang tapad na siguro na feel na ako day, magkurog-kurog ka day. Love, ma'am na ako makuruk-kuruk sa katong ulo. Sao man ako niyo. Wala jud kay Ikumpulse. katong day. Ay, paminaw ko siya, walay mahitabo. Kay manan, nakuyapan ako siya. Walay mahitabo siya, pagkuyapan na lang. Kay makuyapan ko Ay siya. na lang mo pagminyoy. Dapat inyong dali-dalion kay si Prinsip minupusal na. Dapat. Kita mo na lang. Okay. Ako good, Jeff, kay pala 48. Ay, dapat inaka 50 na 2 months ng anak. Say 2 months, 2 years. 2 years na. Mag 50 naman ka. Ore, sundan nag-isa. Ala, padulo na sa minupos eh, puwan na. Dayo na una day kusog pa kay nimo duga day. Na. Na mo na day. Na, ako si perminte po ni siya. Walay ubas-ubas, walay ubas-ubas eh, murag tubo. Ana tri. Suri ba kanang gupahulong-hulong lang mo day. Ano kong palubong? Na. Bahala ka na, Sip. Day dili oy kanang na may bayot day nga kanang kuan. Ano pag kulagi day? Dili nay bayot nga nay anak ba mutilaw kag babayi ba bisag isa lang anak lang. Ginuko. Puntahan lang nimo, nam Wala ko kay na sildo. ana day, pila ni kiyod ako day, gamay kaayo. Dili siya na lang po nimo patungon. Ala, ala, duka po na na. Ay, nay, nay, kamabali. Wag. Ano ko lagi, Sip? Bahala ka diya. Di agita jud chip la di sulay jud. Ano ko ay? Bahala ka na, Sip. Ma itantalon hinay-hinay. May na lang binay kuan dahil may na lang ba na kay anak isa Ay, kay. maadlo pag yung kukuy, ginoo ko. So may kadlukan mo ba nga? Oh, may tunok ka nang ilalom day, di mo na. Oh, may tunok. Maputo lang kalo, Sip. Buto lang ka. Bitaw dai. Nagali kato dai bayot nga na Jessica So, di ba? Naman siya kuan. Na siya anak. Madok pag yung kukuy. Madok yung kukuy. Dong pagkaon na diha dong. Madok yung kuday. Sakto na po ni ako ah, siguro day. Ma'am. Dili, dili man na. Ikaw lang po yung colors mong bana ray. Naunsa? Kulora na po na akong bana kay mga klarong buhok ni mga may kaingon niya na senior na. Next naman po ni Puday. Senior. Mana okay na? Yan, di, eh. Ang kinang ano, kuluran pa nang kulang ang na. Ay, gibinlan to magbulara nagmaes. Friendship. Okay. San. Bulan ka, day! Di ko kanala ka na ako te. Na. Saan pagbirada lang Di ko nagkipi-kipi? agi. Anara. Sana all. Raw na. Permintihan ako na siya. Bisan pag apilon sa ubos. Ay, binlan ko kamay sa ubos siya. Ya, pasalig jud kag butang day. Magbilang ka legit. Sa mga tubangan. So, pamina ko, lalain na ba siguro ka. Yate kasi, bangat ka. Yati kasi buwan. Nagbuka ko siguro ko na siya po. Dili, ang una ni mana day, practice pa kag hilam-hilam tutoy. Dili. Wala, adog ko Tayo ba? na. Gawin ba? Ay, lagi siya! Nasinte kay virgin gyud siya. Nabali naman nun, nabali naman gud ni day. Madlok naman noong ka nga sa prinsip may babayi. Maadog ko dahil lagi day. Mo, kuan Ang lang. angat sa gamay. Madog jud ko, uy, kinang uy, madog jud ko ay. Adlok magka. Kasagaran, bugi ka ano ko, mga balanghoy na. Mga balanghoy nga, katong mga hait kay tunok. Magbuang magkadayoy. Okay. Di day ka muhulong-hulong day. Ah, that's it. Dili ka muhulong-hulong sa lalom day. Eh, nga naman. Tira day, ingon man sila day. Mapag day. Adog ta. Maibot Ay man, kalo. hindi po itong ilalom. Ay, naayod dyan, bisa kabuok daw, maingon nila. Ay, bangat ka.